Uy! Kamutan ka? Hoy, balik dali! Asan naman si Kurdak? Piya, gaya po doon. Siapa jila ka na tuon? Sige ma. Ay lakaw ha. Patay na apa dong yang mama diri ah. Kaya po ning Kurdak piya eh. Tingnan na siya. Ano mo dala? Mana? Tara. Tara. Tama kaya niya itong ibungat gimo? Wala naman tayo na yung choice. Kaya di mo po masugot yung mga pamilya sa ko. Gawa ko trabaho. Mamasilong sa tatakay, ganihara tag binaktas. May pa. Tara, dito daw. Tara. Asa man ta mga turundong. Mabukanan na akong problema no. Asa tapadungan ni ron. Gigutom na biyak ko. Asa man tamang mga pagkaon na niya. Warbi ko yung kwarta. Mamalik na lang kaya tadong. Ay naipos naman nga naasugdan na nato. Ato na ni humanon. Gutom na kay ba? Uhaw pag yun, ganihara biyak ang binaktas. Wala ta lang sa kodre. Kamangita ko diskarte dito. Sige na ko makita ang pagkaon nito. Sige, ulat ra ko diri amping ha. Maniti lang sa nang bag. Ato na ko.